Programang ingka pakangigan kadagitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga iti laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Adayon tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni, ano ting kabil ito yung hanagan na? Nida? Ti pagkasalitaan nga napoluan, siya, ken ti manok. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Taawanan ti asawak iti abay ko iti daytang agsapa. Dadamanin ni Marlon manong name iti ayan dagiti taraken na nga para tadi para palot a manok. Awanan dagiti ilo na kanyak manong. Idi hampay lang nga palutero sa bungero ti asawa ka ni Marlon manong. Parbangunan nak idi. Ngayon kuma nga arakupen nak iti parbangon kiti bagana nga mapanak agpaksay, mapamet agpaksay, kalpasan na kat parbangunan mi kuma. Ngayon saan? Nasapa nga bimangon manon nemi ison ti ng templa ti kapena napanin iti ayan di kiti manok na. Imbes ko mga siyak tap aprusan lala iluen dungdungwen ni Marlon ngayon saan no dikat iad-addanan di kiti para palut nga manok na. Kail-ili ko di kiti nakairuwamak ken kuha na manong nagasgasaten di kiti manok ken iti siya. Imagine, igat-gatangan na ida iti kanen, igat-gatangan na ida ti vitamin, siyam-siyampuan na pa ida, aprusan na ida ti binigat. Ngem siya, awanen ti apros, awanen. Kita sino kumatisaan nga masoron, alaman. Nabat patigmatin na ta, manok nang mitisyak. Nabayaga kun nga mailiw. Nabayaga kun nga natikagan. Nabayaga kun nga agsapsapul ti arbis. Manong nemi, idinto ta ubingak bet pailaeng. Gabot ta, manulang titawan dato inauna nga anak mi nga ni Gigi. Agpa 4th year high school na. Idinto ta ni John, manong nemi, ket ka agraduar tumot pailaeng iti grade 6. Bale, agraduar to ni John ti grade 6, agraduar to maten ni Gigi iti high school. Siyak mat baybayan ti pagkikmano. Agdigusak, agpapintasak, agpapudawak, kang kananak balatang na nabanglo. Ang mga po, Diyos ko, manipod di daadan karibal ko nga manok, ito nagbalin nga sa bungero ken palutero ti asawa ko, wala na. Inbadlaw ko kada kita anak ko manong nemi ti suron ko. Ibalibag ko di kita gamak sa ako idiso. Mamang, apay na kapong tutyo, bigbigan. Ay, hapo. Kapong tutyo ko marigatan kayo puspos, kaya tumultulong kaming mat kaniading nagkaykay kam di tarubayan. Sakam nakwa, nagdalos dito yung balay. Tilang mat inubrayo kat kang saganat pamigat tayo Apay pumungtot kayo. Hana ka marigatan, tikas sitwasyon anak ko. Ngam ti sitwasyon, tikas sasaad mi kini papangyo, ti madi. Apay ko di na kami kabkabilin ni papa. Di kayo matagap-apa. Ngam sa dinot ayan ti amayo ita. Siyempre, adadyay ayan di kiti manok na. Madama na ita sa asikasuan. Nung naglawam at ngamin ti ayan di kiti manok na. Napatpatagan di kiti nga manok nga mitisyak. Kadi, wala, ingkay siputan. Ingkay buyahin not anaramay din it papangyo kada kiti manok. Aprusan na ida, nga arakupen na ida. Idinto ta siyak nga asawa na. Nabayag na kun nga saan nga inarakop, nabayag na kun nga saan nga inaprusan, nabayag na kun nga saan nga tinagikwa. Ala ni mama, bakit kayo matana? Oy, Gigi, ubingak pa Umay ka, tagabay ta. Oh. Apay, tilangak, ken tilangam.
Agina, muno agkapsat. Adto nga ti bang ibagbaga. Mama nga kasla manang kakanulain. Katuan, naglapsatak. Yung bagamot no adadang halap sa atin ni papang nagiti manok na. Mama, iso nga rodeta nakasaksakit. Nagbalinaklo ko mga ordon ng manok. Madimot nagbalin kay nga manok. Ape ko ma, katap no aprusan nak. Alagaan nak ni amayo. Unang nagbalin kang manok. Ado kay met no ka. Nga baling ado kami na, basta mariknak pa, aprus na. Ala, pagsaritaan yung tunga na siya at kinipapang deta. Nakapanawen manong nemi di kita agkabsat nga napan nagbasa. Idinto tadda pa lang sa Gemma, ti asawa. Ay, Marlon! Ana, umay ko idanon dita ti kanam, ti pamigat mo. Bakit? Tanak mabisin. Umanayin nga mapsugak na makikita ang digitilapsat na ginimanok ko. Apaw na yun sa una naman. Ano takunam? Umanayin nga mapsugka nga makikita ang tilapsat na manok mo? Kawan, naglapsat daw, nagkapo na yun. Ito dati umay nga Domingo, bakit? Adan nakasagan ng pagtayak, pakiderbik. Sigurado, sa nga pulo tayo palabang ko, mangabak namin. Apo, dumakal ti kwartak bakit. Saan ko nga sinulit manong nemi ti masadig iti ayan na? Agpeso na duma manong nemi kita, dayawak met iti kilaing na ang taraken kanag iti para palot ng manok. Tanaasikaso nga no. Wen, kinabud doon na manong nemi ket no makiderbi ti asawak mamanunumabak. Iso na laeng, the same. No mga bat, basit lang di masave na. Narikat na pa yung ikatangan ng mga sibro na kita anak na, ken ores siya. Ipaala namat lang, ibarakada na, ipainom na, ipapulutan na, ken, ibabain na. Oo naman tanda ito nga Marlon ko na. Abusta, pagim imunak dagiti manok, sa ano kasta nga mangabak, usa rin na palang dagiti kwartang inamak na mapanggumatang ka dagiti babae nga first class ka no? Dagiti pang artista nga babae. Talaga ka di nga hanggang mabasin. Han, ay hapo ya. Nakagasgasad dagiti nga manok. Nagasgasad dagim siyak, Marlo. Apapag ko lang dagasta. Katuin. Igat-gatangam idati vitamins da, siyam-siyampuam, aprusam. Kito na. Tapos nakasagana da nga lumaban nitong Domingo. Di mo pa'y maaramid kanya. Di na pa'y maaprusan, di na pa'y masyampuan, di na pa'y may gatangan ti vitamins. Tabay. Ape ko maramid aking ganina. Kat saan kamat nga may palot? Hana? No may palot ka kumakit so. Kat na ba rin ako pumalot kat? Agpinaluta. Di mo malagip? Puno mahamon nga malagip, dinood nga ba nagpaluta? Ha? Kitoin. Apurusan nakmada. Vitamin nakmat. Shampoo nakmat. Tap naligas ta. Kat nalaing nakmat nga makipalutokin ka. Aya po aya, it's unfair, Marlon. Napatpadagan nga amang datamanok yung mitisyak. Amang kastulat kang kanan nga ramidem, baka babawi kan to. No sumapulak ti sa baling mga prus kanyak. Kinunak manong nemi kalpasan natin malikod akon nga imadayo. Hoy! Hey! Hangahoy dinagang ko! Nida! Hoy, Nida! Apay, hoy, Marlon. Di mo langin araramid ang dati bagam. Mapapatay ka! Kat no si kang araramid. Babayag dalikap-kap ka, kasta? Amugmet ket Marlon, ngano kasta nga mga baka, malaksit iti arak sugal, kasta maten nga arak sugal sigarilyo, adda pay babae. Iso nga samon nga malagip ti mang palot kanyak. Diya kung makipalot kan ka, tada sa bali kapal palot mo. Tumalyaw pa'y dagiti aglabas mano. Imbaga, tamamano dagiti aglabas iti ayan mi. Tanay putpunong ti balay mi manon nemi.
ito nga rin tinangbalayan na nalawa nga pagtaraknan na ti manok. Anya kit din aya ti biyag ti mamalot, kan anya lakit din aya ti biyag ti asawa ti mamalot. Nakadigo sa akon manong name kalpasan nga naglabaak. Intuloy ko tinagdalos itay saan nga na ituloy di kita anak ko. Idadagi ti kwarto mi manong name. Nagsuksukat, naka-sleeveless, naka-short, nakalaplapsatak. Di ba gada pa yan, nalaplapsatak, ngim ni Gigi, nga anak ko, ngayon na una. Idi sumrek manong name ni Marlon. Uy, kadigdigos ti asawa ka. Imarakop. Uy, gula ka man. Agkat manok ka. Di ka pa nagdigos. Kamilitan nga manok ka kata. At kinarakop mo, di kiti manok mo. Nga arig na kabimbin ni Sito. Di ba? No, apaprosumin na kita, nakasangod na. Nga ko lamla no, kasla pasipit mo na sipit mo. Di ka kadagim imon, bakit? Pag imunam digiti manok. At dapat patagmatan digiti matong emsyak, Marlon. Sino nga pag-imunak ti patak ng babae? Ad-adda nga dungdungom digiti manok, uminti siya uwan ti asinuman dita ng babae. Han? Wala. Karati nagdigos. Pamanap nagdigos. Nagdigos saktab no. Nagpinalot ta. Diba? Kung namitay nga, mawalin tamad nagpinalot. Nabay, makipanlutak kumaking ka. Dinakmat sinampo yan. Dinakmat inikat di vitamins. Dinakmat pinakan. Di pa ka nang kaita ti hotdog. Ada pa manak, mahala ka. Naman nagdigos manong nemi, layat kumit ti rumuar. Ngim awumot papanak ti kunak. So, hindi nakadigosan manong nemi, simrega ko ni ti kwarto, imbabanan ti tumalyana manong nemi, kat nakita ka po, naglay nga pumalot manong nemi. Dito di magusto kiti asawa ka po, Jack! Kunana, tas la kubra manong. Huy! Marlon! Siniplag na kun manong nemi, kat idi pa nang siplag na kanya. Imbagkat na nga, imbagkatnak nga inpaidda iti kama. Sa nakalaalis to nga nangikat manong nemi iti sleeveless ko, nga nangimbaba ti short ko, kat ne, hagpadpada kami nga lamo-lamo. Kasta unay manong nemi, iti panang sadsagat, permingat sinagad-sadnak gusto. Sinagad-sadnak manong nemi ni Marlon, iti partak na, nga nangagak ka naging bibig ko, nga nangagak tiringad ko, nga nang kagat-kagat manong nemi. Permi nga nagpawat ti panang sagad-sagad na manong nemi ti duwaman sanas ti barukong ko. Siyempre, medyo maabakak tanaon na anak manong nemi ni Marlon. Isobiyang ko ti kasla manok agas asog, nga magusgusto ak medeta nga asog ka na reng-eng manong nemi. Marlon, naunaanak lang Marlon, makabalasak lang ko dahil, makabalasak lang ko dahil. Ngayon kasla sa anak ko nga makabalas manong, nakalpasan nga sinadsad na manong nemi nga kinarikirap ti mansanas ko, impababa na pa iti sipit na manong nemi ket daytan, sinipisipit ng tiruangan ti kuweba, kadadadan nga maabak ako. Marlon, papalsan nak mata, loko ka. Sinagadsad na sa anak mata nga makabalas, ang bumalas ak mata. Pinugustuhan nakmet manong nemi ti asawa. Tapno makabalas ak. Injudok ko nam ket isumeten iti akim baba. Sakmeten tinang sagadsad ken kuana. Sinagadsad ko met manong nemi ti barukong na sa ko yung paba. Dayta, napang ko kinagat-kagat manong nemi ang minulmudan ti tadi na. Nida. Binaliwan mi manong nemi tinagsiniplag aging nga simbreken ti tadi na iti ruangan ket iti simbreken iti kuweba ti dakkel nga tadi na manong nemi. Abaken na kunti ko nak manong. Tagas taon na iti panangkabalyo na kanya.
Hasta unay manong nemi ti panagkabalyo na. Nga manggusod-gusod iti tadi na. Iti tadi na nga nakatidog ka nakatangtangken nga tadi manong. At siyempre, kinayat kitakon gapot ikinasidap ti tadi na. Kimayap kepmeten manong. Aging agpadpada kaming agal-al-al. Akas lagpadpada kami manong nemi nga napadso. Agpadpada kami nga naamang. Kas jay ti pa nagpinalot mi ti asawak manong. Wen, dosang ko yung baga, nga pag imunak dagiti manok na, baka sanak a pinalot. Nabayagin nga san kang nagpinalot, itamat manan manong. Kat gabota o gat gabota kabaylan mi man pala ang sumipit. No adda ko maretay, referee. Ag sinipit kami di kad mabalin maning na. Dahil tama rin. Para ti may kadua gondaway. Simiplag agmat data. Tanagtag, sagad-sad, taratag. Napagustuhan kam nga duwa. Marlon, tunano nga man, nga maulit, ti panagsiniplag ta. Amo ko mapag-imunan di kiti manok ko. Napatpatig ka nga amang ngam di kiti manok. Ure awan di kiti manok. Ure maabak amin di kiti manok ko. Okay lang kanya. Ngam na sikat, ti maabak ket mapukaw ka. Awanan ti Cesar binibiyag kanya. Sikawat. Sige nga rin. Yung kagluto ka sita nga mapisinak. Magluto ka. Kada tayong pagpapigsa. Agkaldutan. Dimteng ti Domingo nga napan nakiderby ti asawak manong nemi awan ti maibaga. No saan nga, good luck. Sapay ko mata mga baka. Honey, sweetheart. No mga bag amin na kita sa apulong manok ko. I-treat kayo. Ipangkay sa di Baguio. Ang pagkisuna eh. Dumtin di bakasyon na kita upingan, mapingor ng Baguio. Ano ito kumahor di kahit no? Iji Hong Kong. Ako matnarot passport di kita uping. Napiakadatan na passport na. Ito yung mga rin. Ijay Boracay. Uno dyan Tagaytay. Ijay Boracay latan. Diyak pa nakadahanon sa dyan. Di pa nangabak na kita manok ko. Boracay sigo din. Ayun dakal tayo pa nagparparik na kanya. Mangabak ka. Ada ka mga talong ag-iina dito'y balay manong name today nga Domingo. Cellphone ti obra di kita anak ko. Itsiyak, makita tawag agmat kada kita kakabagyan. Tama iliwak mat kada kuhan. Kumusta nga asawa ti sabungero kung nakanyak ni nanang. Okay mat nang. Oray no haangan dapat patag di manok di asawang may tisika. No taduma. Yung nadaduma, agpinalot kami bata. Agbalinakpot nga manok, nga makipalot kang kuana. Ayan na itati asawam. Napanakiderbi nanang. Jakla mo no, anatigasat, nagiti sa nga pulo ang manok na. Rabiin di awang pa ni Marlon manong nemi kita bigbigat pa lang rinugyan dan manong nemi ti Derby. O ano, nanayon ang ngata. Di ano manong aglalaban. Awagag kumama nung naming saan kabilin na ano ka. Nga no kasta nga mapan makiderby. Jack tawagan ni Suna. Ngayon tinawaga kapilit man. Ngayon saan na matasumbatan. Alas 9 nga tantirabi, di sungbatan ng titawag ko. Hello? Kaya palagay mo nga tumutawag ka. Uwin. Diyan ba't kadagin ko nakin kang nagkaw tumutawag? Sorry. Kumusta? Nalpasan. Ano talpasan? Nalpas amin na kita sa kapulang manok. Ket?
Abi ka sa kuam, awan ng abak? Naabak ka? Dua. Dua tinangabak? Dua lang tinaabak. Kaya at least sa walo tinangabak. Imo na nga dua. Ngayon nagsasar nun, nga walo. Dadarakal mo tinagititayak. Iso nga, yes. Dakal tinabak ko, bakit? Oh, word luck. Gawin ka nga rin din. Oray na kanigit anak mo. Handa pa yung nagnaturog. Mangi sangpit ka kano ka natin kakwa. Magustuhan na una yung isang sangpit mo na. Kuma, isang sangpit mo nukwa. Empanada? Una, kahit na dumapa yung mabaling ng sangpit mo. Manong nemi pinabaratuan na ti asawak. Magatang ko na ti paborito kita nga bag ko na. Pinarabatuan bet manong nemi dahil ti asawak dahil ti anak mi. Oh, ikatang niyo kaya tiyo ha. Importante ang kasapulan nyo. Yun, papa. Ngayon ko na no, ang kapot sugal ti akwarta. May sugal mo lang. Abay, sino nagsusugal? Sika, John? Handa. Ano nga ron? Apin nga ron, bagam na kasi dyan. Diyan po ay legal dahil nga sugal. Tima dikit no dati illegal. Tama, baba. Kung na ni mamangin ta kano di Boracay, umabak ka, nangabak ka. Masagwanan ti bakasyon. Noon yan man ti karik, tung palag. Kasi no, sino nga rin ti mangbanta ka dahil ti manokyo? Tinawaga kon. Kata umay na katamdama, tapos na bilinek nga naimbag. Sino pa? Ni Melvin. Anak ti kumpadrek. No anak ti kumpadrek, di ninong na ka. Hanat, di kapsat na tinanak ko. Baka indom-dom na, madam naman to. Ay, plano nyo nga rin, ha? Nida. Oh, plano tayo nakasunod papanta di Boracay. Next weekend. Tapos no, mabiling ko na siya at ni Melvin. Di pa nagbantay na karikiti manok. Dimteng narod ni Melvin manon nemi guwapo nga ubing. Ubing ko nakada. Inaw na lang ni Gigi. Iditalyawak ni Gigi manong nemi agar-garik. Matiktikil tulog ko ng babae. Hey, Gigi. Ay, mama. Abi kaslat lang. Kasla ka lang nakakita ti. Kasla ka lang nakakita ti artista, mama. Abay, ni Melvin. Kasla artista. Inak mo dyan da. Ay, nida. Gigi, pamanam. Yung sanggong na naigawid pa iti anak ko mano. Kita mo kadlahe ngayon, no ma-inlove ti may sa babae. Sabagay, patpada kami mat nga babae. Kasta edit pa naka-inlove ko, di mamamok ni Marlon, man. Nagsublimat lang danak ko manon na imi dito ayan. Ayan ko, hindi ka makita nga pag-awawidan ni Marlon Son. Ay. Gigi, mama, madit kastang ipagpakitam. Na-inlove ka di ka ni Melvin? Isang muna ko matusang nga ma-inlove, kaya ko na mama. O, ubing ka pa eh. Balasang ako mama. Tulamin na ito yung babae nga ha. Nagaraw ka man. Diyak kayat nga. Sikat ti pakaibabay ng ti pamilya at Gigi ha. Ngayon magwapon ka talaga ni Melvin. Shhh, sumardan ka. Idi mangan kami ni Tirabi manon nemi nakilang lang ni Melvin kada kami. Adadan nga matikil ti anak ko manong nemi han na malo adan trik na dinlaw ti amana. Gigi. Papa, mangan ka. Dati kit maimas mo't mangan. Kita dadasang nga ili. Haan tayo nga ibilang sang ili ni Melvin. Gabot adamat mabali na pagturugan. Iti ong to iti pagtaraknak ti manok. Sadyay na. Ngam dito yung umay mangan. Dito yung umay digos. Dito yung umay sukat. Ha? Kahit mga sawan, sweetheart. Agtal rin eden dito. Awan trabaho na. Iso ti paghintal ka karigi ti manok. Ada ka naman experience na. Sige. So nga,
hanak mariribukan nga mapanagpasyar, mapanagburakay. Gaputan na mayag analaing, hanang baybayan di kiti manok ko. Napasamak manong nemi, idi pa nagkukuyog mi nga sang kapamilya, na pang kami ti Boracay manong. Naragsak kami Tado nga ron, digit na naragsak kas kada kami. Nabindas nga peso manong nemi. No na talaga nga nadalos nga maasikaso ti Boracay. Nangupa kami manong nemi, ti may sa transient house. Dito kami mismo nagluto. Dito kami nga ket siyempre, adu matigidi mabaling nga katangan nga presko nga ikan manong nemi. Ket dito kami nga nagragragsak. Iti unos ti makalawas. Nag-enjoy kami manong nemi. Nga napan nagbakasyon. Ti makadakes manong. Simangpet kami dito'y balay. Nga nalpasi nga naplag manong nemi dagiti manong. Orela na atake ti asawak manong nemi ti panakakita na. Nga simangpet kami nga naiaplag dagiti manok. Nga nakatangtang kendan. Intertaray ko di ospital manong nemi ti asawa. Kastawan iti danag ko. Dito iti damo na pa nakaatake manong nemi. Tamangan no. Diyos ko. Isalakan nyo ti asawak. Isalakan nyo ko ba? Manong nemi talaga nga nakapatpadag kang kuha na digiti manok. Siguro na siya kumatadatngan na nga natay. Ang kuman atake, baka agsangsangid laing. Ngayon tika ado manong nimi, digiti na i-plug nga natay nga manok nga para palot. Kasla iarig na matin manong nimi kahit na matin ti matay. Kasta ka dito kinapatig ti manok, iti asawa, nga napatpadag ni medisya. Iti pa nagkarkararag may nga giina manong nimi. Nakarekaber met laing ti asawa. Kalpasan manong nemi. Iti may sangal daw ken tuarabi nga awan puot na. Nakapat keng kuha na digiti aparato manong nemi amang tulong ti panagangis na. Ket sigon ti doktor manong. Nasalbar. Ti problema. Ti panagpumutok kumatidara na manong nemi kaputi. Rugso. Wano. Dadya panagpungtot. Sakit nga marikrik na. Marlon, agaman di kayo na po Diyos. Ta normalan tit panagtry. Tidaram. Ito na pasamak. Dimteng tayo. Diya balay nga. Naiaplag. Ano tayo hindi kiti manok? Sa tinutayan ni Melvin. Ano tinaramid na? Abe kasi niya tinapasamag. Nilang Melvin, di makasumbat kang ka. Tinawagak. Sakbahin nga nagluwas tayo di Boracay. Ngamit pa, nakasaritak mo't palaing. Ngayon baga nang okay mat. Imidad nakadanon tayo sa di Manila. Balbaliwak na tawagan sa aning na sumungbat. Jack Makuntagan. Dimdang tritoy. Gusto mo ito na pasamak. Apaglawag. Apagsira di init. Kasta una ti panakakita tayo nga mismo. Naawanin biyag di manok. Marlon, saan mo ko mga sayangan? Agpeso, nabalor di kijay. Ngam nabalbalor ti biyag mo. Nga sinilpuan niya po Diyos. Iso nga, ikataman tanyaman ang sakit tinakam mo, iti napasamak. Ibilang mo langin, nga nakipalot ka, ngam naabak amin ng manok mo. Naabak ka sugal. Dakil ti habak ko. Dakil ti punat. Kawanan ti punat. Sana bale. Mangrugi ka manin. Diyakon kayat.
Ha? Jakon kaya tagpalot. No, adanto po unat sa balilangin nga negosyo, iti pagipakatak. Jakon kaya tagtarakan ti manok. Ay, salamat naman no hasta. Saklat tatyag bay may nga manok mo, kasiniplag mo. Bay-baya mo na giti para palot ka manok. Dito madlaw na iti kang paggamyamanan manon nemi. Agpaiso, nga nalugi man ti asawak, ngam napindas deta nga panakalugi, agsipud ta, inikat nan deta nga bisyo na, ti panakisugal na, panakipalot, dagiti paraken na nga manok. Tinapasamak manong nemi, ket talagang inrantada nga pinatay, dagiti manok. Taday ta manong nemi, ti inaramid, dagiti kakumpidensya na, iti sabong. Uno palot. Inaramad da ni Melvin, kinortahan da isuna, nga no pegunada, nga mabaling nga saan nga amo ni Melvin, nga makapatay na giti inted da keng kuana, nga ipakan na, ipainom na. Sa amin nga nakitkitan ni Melvin manong nemi, tsaka muno, ada mga ibaga idi nga pinatay damit laeng kalpasan, nga tinungpal na, tibilin da. Ni Melvin ngamin manong nemi kat agtatang-katang. Awa mas dup nga papanan na kaputa. Sigun iti damag kat uli lang nga demang isuna. Agalaan lahat yung iti pagtrabaho. Sa balin di negosyo ti asawak manong nemi. Saan ang agtaraken ti manok nga para palot. Nga magtaraken ti baboy kalding karnero ken baka. Tanalawang arud manong nemi ti daga nga tawid na nga dabay turod na nga isu ita iti as-asikasun. Awanan ti sabaling aprusan ti asawak no saan nga siyak. Tadi namat mabaling aprusan di kita tarakan na karnero kalding baka ken di kita native nga manok-manok. Dito nga ron ti pagkasarita kanagyaman naklauna iti anus mo nga ng urnos kalpasan nga nag-insen keng ka diti Italiana kang imbagak nga para idikal man laing nga programa nasaan nga pang manong nemi. Kaya nagyaman ang kitilaing mo nang ibasa, kat sabi ko matad damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarming nga tibiyag, kadagiti pada ka nagdingeg, ka nagbuya, more power to your program. Ito yung nga nagyaman nga pagkaya mo, Nida. Thank you, Nida.